godly character nga ma-develop nato mga kaigsunan, no? Mao na nga agi kinahanglan nato ang mga practical nga lakang no sa pagsulti o pagkuha nato diya sa mga Diyos nun nga mga pulong mga kaigsunan, mga kuha nato din na sa gitawag nga pag-check ba, no? I-check na to kung kini ba mga pulong diha ato pangutanon to pangutanon na to kung kini ba tinuod nga mga pulong. Is it a true words? Is it true, no? Before ta mo bungat og mga pulong atong pangutanon atong mga atong kaugalingon. Is it true? Tinuod ba kini, no? Or kini bang akong pulong nga akong isulti makatabang ba kini, no? Maka nato pangutana, no? Makadasig ba kini, no? Makadasig ba kini sa uban, maka-inspire ba kini, no? Or kini ba nga mga pulong kinahanglanon, kailangan ba gid nga isulti, no? Or atong i-check pod kung kini mga pulong makuan ba kini, no? Maka-inspire. Sumuna nga atong pagpili, pilion na to ang mga pulong nga makadasig, pagsulti sa mga pulong nga maka-inspire sa uban aron maka-encourage sa uban, no? Dili pareho sa mga negative things nga mo'y makahinuon, maka-discourage sa atong kinabuhi, no? Para mga chismis, pagbutang-butang, no? Ang kanang mga tawag diha pag-istoryahan na mga chismis sa mga kinabuhi sa uban, no? Atong i-share ang mga maayong butang nga gihimo sa Dios sa atong kinabuhi. In conclusion, makita nato din no? Atong timan-an gayud nga ang atong mga pulong, no? Ang atong mga pulong nagapakita sa tinuod nga kahimtang, no, sa atong kasing-kasing mo na atong bantayan busa, no? Ang pag-ugmad sa Dios nun nga kinaiya or karakter, no, nagakinahanglan sa pagtutok, pagbantay, no, o sulundon sa kausaban, no, pinaagi mga kaigsunan nato diha nga pag-usab pinaagi sa pulong sa Dios o sa iyang espiritu. Mo na nga ginakuan kita nga gina-challenge kita na ini nga kini atong mga pulong mga kaigsunan, no, nga dapat nato ato dayang pilion. This is a very powerful nga butang. It's very influential.